O mayong adlaw alang sa tanan nga kaigsuonan. Kutob sa naabot nining maong tingog. Kami niini nga dapit aron sa pagsinggit o pagsangyaw sa mayong balita. Dili sa katarungan ngang usag-usa wala mahibalo sa pulong sa Dios. Tingali nahibalo na ang tanan. Ang ato mauna lang ang pagpahinumdum. Kayo usahay ang tao dili kaayo makatagad. Hikalimta nato ang pulong sa Dios, maayo pa ang mga butang sa kalibutan. Kay matan pa og katulugan. Panahon sa kadlawon sa alauna, pukawon ta sa ato mga problema tungod sa pagkabot sa mga butang sa kalibutan. Pero ang pulong sa Dios usahay atong hingkalimtan. Sahay pod ang tao nakadungog, nahipalo. Pero bugat lang ang pagbuhat. Mao nga ni ining adlaw nining orasa ni ami sa inyo nga dapit. Ako gikan ko sa Negros, San Carlos City, Negros Occidental. Ang akong kauban si Felix Zamuras, tagadangkagan, Miaray. Niya po ang akong kauban sa Paris sa kinabuhi. Nini nga adlaw, alang sa pulong sa Dios, nag-ingon man ang Kulusas 3:17, bisag unsay atong pagabuhaton, sa pulong ug sa buhat, sa ngalan ni Ginoong Hesus, maghatag kitag mga pagpasalamat. Atong pasalamatan siya, kay naghatag siya higayon. Maunta nining orasa nining taknaa, atong hatagan sa makadali, atong tagdon sa makadali ang pulong sa Dios. Kay kining pulong sa Dios, mao kini ang bahandi sa usa ka tawo. Pagbasa tag usa ka bersikulo sa 1 Juan 3:5. Yahuman mag-ampo ta mga kaygalaan kug mga kaigsuonan. Kay importante kayo nga bisan unsay atong buhaton, atong pasalamatan ang Dios. Kay usahay ang tao ra ba? Panahon sa may pataglawas, okay ra. Dalagan ngadto nganhi, maglipay, magsadya, maghudya ka. Pero wa ta mahibalo nga sa sunod minuto, sunod adlaw, aduna na mahitabo sa atong kinabuhi niya, mahimo na tag inutil. Nga basig unya ra nato hinumduman ang Dios nga dili na ta mapuslan, nga samtang mapuslan pa, atong hinumduman siya sa matag karon ug unya. Kay bililhon kaayo ang minuto sa kinabuhi. Basahon na to, pabasa na to ang 1 Juan 5:6. Pastor Felix Zamuras. 1 Juan 5:6. Na tagda mga igsuon, kung nakay bulpin, nakay papel, isulat ni. Ya, tun-i dito sa inyong balay. Kay kami andam sa pag duaw kaninyo kung gikinahanglan. Kung magkita na ta, dili lang ta magdebate. Magbaylo-baylo lang ta sa atong nakatunan. Kaya siguro mangkuusab nga naamoy nakatunan. Kunya, atong ipalugdang, atong itugyan sa Dios kundi ta magkasabot, ihatag na nato sa Dios kining problema, dili nato sulbaron sa atong kinaugalingon nga pagbuhat, kundi kinanglan gitag Dios. Akong basahon si Hesukristo mao kini siya ang mianhi pinaagig tubig ug dugo, dili pinaagi sa tubig lamang kundili pinaagi sa tubig ug dugo. Magampo sa ta. Amahan nga langit no ning taknaa sa ka ining adlaw. Nya mami naghisgot karon sa imong pulong pagkaon kini alang sa among espirituhanon.
Tabangi mi o Dios, ug tabangi sab ko Ginoo nga nagasaysay niini. Ubisan pa sa tanan nga nagapaminaw, nga unta among tagaan og pagtagad kining pulonga. Kay imo maning pulong, mao man kini ang nagdala og kinabuhi. Sa dalaygon ang imong ngalan ini nga pulong. Salamat nimo sa ngalan ni Jesus ang itong manluluwas. Amen. Ang gibasa klaro kayo. Si Jesucristo mao kini. Siya ang mianhi. O sa kadako nga pangutana sa kinabuhi. Si Jesucristo mao kini. Siya ang mianhi. Dili pinaagi sa tubig ug dugo kun dili pinaagi sa tubig ug dugo. Dili sa tubig lamang kun dili pinaagi sa tubig ug dugo. Munang atong taon paigayo ang unahan. Atong aninawon, atong hinuktukan, atong tun-an, unya ikauban nato ang Dios sa atong paghinuktok, kay wala man tay mahimo sa atong kaugalingon. Gawas kun ang Dios maoy mutin-aw sa mga pulong nga atong pagisgutan. Si Jesucristo mao kini, siya ang mianhi. Klaro kayo, siya ang mianhi. Pinaagi sa tubig ug dugo, dili sa tubig lamang, kundi pinaagi sa tubig ug dugo. Unay pandam nato ang Isaias 66:9. Sabton sa nato pag-ayo. Si Jesucristo mao kini, siya ang mianhi. Siya ang mianhi. Na nga ato haron atong masabtan, haron atong ilhon ang Dios. Mga igsoon, atong ilhon ang Dios sa iyang pagkasiya. Kay diha ni Jesus na bugkos ang kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Basaya ang Isaias 66:9. Magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso? Mingon ang Ginoo, ako nga nagpakatao sa mga kabataan, mutakom ba ang taguangkan? Mingon ang Dios, ang imong Dios. Okay. Daraygon ang ngalan sa Diyos. Matud pa sa gibasa, magpakatao ba ako sa mga kabataan? Unang gibasa, si Jesucristo mao kini, siya ang mianhi. Usbon ko, siya ang mianhi. Sa gibasang bag-o pa lang, Isaias 66:9, matud pa sa pulong, magpakatao ba ako sa mga kabataan? Ug dili ako ipahimugso? Ako magpakatao nga magapakatao sa mga kabataan, mutak-om ba ang taguangkan? Nag-ingon ang imong Diyos. Na o si buti pasabot. Ang Diyos nga dili makita, dili mahikap, walay makita, walay mahikap, siya ang nag-ingon. Magpakatao ba ako sa mga kabataan? Ug dili ipahimugso? Ako nga magpakatao sa mga kabataan, mutak-om ba ang taguangkan? Nag-ingon ang imong Diyos. Busa higala og igsuon, nining adlawa, hagpato nato kaayo ang pulong sa Diyos. Tagsa-tagsaon nato sa pagtuki. Matan, katulgan, kanang anaa sa kasuguan sa Dios ang iyang kalipay. Sumala sa Salmo 1:2. Unya, mamalandong siya sa adlaw og sa gabi. Mga igsuon unsay giingon ni Jesus? Si Jesucristo mao kini. Siya ang mianhi, dili pinagi sa tubig ug dugo, kundi sa tubig ug dugo. Mao kini ang gisulti niya, siya ang mianhi. Atong kuhaon ang pulong nga siya ang mianhi. Siya ang mianhi. Si Jesus. Sumana sa 1 Juan 5:6. Nya si Isaias 66:9 nag-ingon. Ang Dios na niingon, magpakatao ba ako sa mga kabataan ug dili ako ipahimugso? Ako nga magpakatao sa mga kabataan, mutak-om ba ang taguangkan?
nag-ingon ang imong Dios. Na niya napunta sa Isaias 9:6. Aron atong masabtan ba pag-ayo? Kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan ikatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. Magtatambag, Dios nga magagahom, amahan nga walay katapusan. Prinsipe sa pakigdait. Mao kini ang milagroso nga mga pulong. Usa ka pulong nga nahimong tinago. Nga kung dili ta magtuon, mahimong magubot ang atong una-una. Pero sa gisulti, klaro kayo nga usa ka anak nga lalaki gihatag. Usa ka anak nga lalaki gihatag. Mao kini ang buti pasabot sa Isaiah 60:9. Magpakatao ba ako sa mga kabataan ug dili ako ipahimugso? Ako nga magpakatao sa mga kabataan, mutak-om ba ang taguangkan? Nag-ingon ang imong Dios. Nya dili sa gibasa sunod, usa ka anak nga lalaki gihatag. Ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Ug ang ngalan pagatawgon kahibulungan. Magtatamba o magkahibulungan. Dios nga makagagahom ang maong bata. Sorry. Amahan nga walay katapusan. Prinsipe sa pakigdait ang maong bata. Siya ang title sa pagka-Diyos, siya ang title sa pagkaamahan, o niya, siya pod ang magtatambag. Kining maong bata, gipadayag ang tulo ka bahin, so lagway siya maong bata, batang lalaki nga gihatag. Mong ayuhon na to pagtuon ang Biblia, mga kaigsuonan. Daghan na kayong nagkupot karon kayo sa Biblia. Kung usahay ang uban magkabangi sa Biblia, mag-away, dili. Dili na to awayan ang pulong sa Dios. Ato lang sabton. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede mo mutawag sa cellphone 0967-5692-648. Kung gusto po kang mudapit, pwede may makaanaha. Bisan to ako sa Negros, na ako'y daghang kauban sa Mindanao. Nya inukita na to, dili lang ta magdebate igsuon. Kung ako'y imong dapiton, ako ngalan Carlitos Tardualman, gusto ko nga makigsulti nimo nga kitarang duha. Wala ang imong asawa, wala ang imong mga anak, pwede pod wala ang akong asawa, wala ko'y anak, wala ko'y kauban, haron kaasayon kayong angkunon ang sayo. Kalisod kayong angkunon ang sayo kung ay maminaw. Ngano? Sa dihang mag-atubang ta, basig mulihok niya ang garbo sa kinabuhi. Mas main ang kitarang duha, paghuman magbulag ta, kung di ta magkasinabot, unya iampo na to sa Dios, haron ang Dios ay mo tin-aw sa atong huna-huna, unya pag-abot sa unahan, samtang mamalandong ta, panahon sa kadlawon, ang Dios na'y makigsulti nato, kaysa dihang mamalandong ta sa pulong sa Dios, nakigatubag man ta og ang Dios. Unya tawhay na ang pagsinabtanay. Dili na ta mag-away pinagi sa tingog, kundili ang atong uyunan mao na ang gugma. Ato kunong basahon ang Mateo 1:21. O giganak niya ang usa ka bata nga lalaki, ug siya imong pagnganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Nasabot ba nato? Ang tanang tao sa tibuok kalibutan, katawhan kini ni Jesus. Iganak ang usa ka batang lalaki. Nya siya pagahinganlan og Jesus, kay siya ang nagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mo mga igsoon nga atong sabton sa tulo ka pagpadayag, kining Dios, kining Amahan, kining minsipis pakigdait, mao na kini si Jesus. Kay dili ni ngalan. Kining Dios dili ni ngalan. Kining Amahan dili ni ngalan. Naghulagway ni nimo sa ikaw imong pagkaikaw. Ang insaktong ngalan mao si Ginoong Hesus.
Atong basahon ang 23. Mateo 1:23. Sa mga igsoon hinuktok samtang nakadungog ka, ayaw pakigaway sa pulong. Dawata usa, hinuktoki usa, kay sa unahan mo lugdang ra ang tinuod. Basahon na to. Tanawa usa ka birhen manamkon, magasamkon og mga anak ug usa ka bata nga lalaki. Ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga sa ato nga kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Oo. Ang bata nga natao nga si Jesus sa 23 pagatawgon og Emmanuel. Ang kahulugan si Emmanuel. Ang Dios uban kanato mo nay hinungdan nga ang mga tinun-an wala gyud makaila ni Ginoong Hesus. Wa siya mahibalo nga samtang nagkig-uban si Jesus nila, siya na mao ang Dios. Gani gipadayag niya sa Juan 8:23-24, usa ka makuyaw kayo nga pulong. Siya miingon kanila, kamo taga ubos ug ako taga taas. Kamo taga dinhi nining kalibutan na ako dili taga dinhi nining kalibutan na. 24. Busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kon. Mutuo kamo nga ako mao siya. Nadungog nimo. Bago pa. Si Jesus ang nagkisulti siya mga tinunan. Kay ang mga tinunan wala pagyud makasabot sa kinatibukan sa kinabuhi ni Jesus. Matud pa niya. Kamo taga-ubos. Ni Jesus gisultihan ni. Ako taga-itaas. Kamo taga dinhi nining kalibutan. Ako dili taga dinhi ni ining kalibutan. Busa ingnon ko kamo. Mga matay kamo sa inyong mga sala. Dako kay ni problema mga igsuon, mga kinahanglan imong sulbaron sa imong pagkaikaw. Kung pastor ka man, sulbara kini nga problema. Dili ako ang mosulbad kay masuko ka man. Kung ako ang mosulbad, makigdebate ka sa ako. Pero ikaw ang magsulbad niini. Ihatag sa Dios. O sige ngo din kamo taga-ubos. Si Jesus gasultian Anda mo ang buhat katong dalat Damasco. Kamo taga-ubos, ako taga-itaas. Kamo taga dinhi nining kalibutana. Ako dili taga dinhi nining kalibutana. Busa ingnon ko kamo. Paminaw. Mga matay kamo sa inyong mga sala. Ug mga matay mangayud kamo. Gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Og sa Isaias 43:10, iyang gipili ang tinunan, matod pa niya, kamo maong ako mga singa, akong gipili. 46:3. Busa mga igsoon, hinay-hinay lang pagtuon. Ayaw pagdali mga igsoon. Ayaw sulbara sa imong kaugalingong natun-an. Ihatag sa Dios. Sige. Kay kamo ang akong mga saksi, mingon ang Ginoo, ug ang akong alagad nga akong napili, aron kamo makakaila og magatuo nga ako og makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo ni aduna pay mosunod kanako. Galaygon ang Dios. Nawata ang pulong usa. Nawata sa. Ayaw siya isa likway. Ayaw siya pagyamin. Kamo maong akong mga saksi. Sulti ni Ginoong Hesus ay mga tinunan nga akong alagad, nga akong napili. Haron kamo makaila, sa to pa makaila niya ba? Ug makasabot. Makasabot. Una kanako, wala nay laing Dios ni may musunod pa kanako. Kay diha ni Hesus nalangkob ang kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Mga nining orasa, pamanandunga sa makadali. Pamanandunga sa makadali. Mabalik ta sa atong gibasa sa sinugdanan. Si Jesucristo mao kini. Siya ang mianhi pinaagi sa tubig ug dugo. Dili sa tubig lamang, kundi pinaagi sa tubig ug dugo. Na una,
Dinhi na si Jesus sa kalibutan. Andam na. Buhat. Dinhi na siya. Gilutos siya ni Pablo. Sumala sa buhat, di ko masayop sa 9 ni magsugod sa 1. Gilutos ang mga tinunan. Unya si Jesus namatay na. Napatay. Yang gilitok sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Kining Hesus nga gituhuan sa ubang mga magwawali nga tao ra gyud, nabanhaw sa tulo ka adlaw. Unya sa naglakaw si Saulo sa dalan sa Damasco. Atong basahon ang Biblia. Sa buhat 9. Apan si Saulo nga nang Pangusmo. musmo sa gihapon nga hulga sa pagpatay batok sa mga tinunan sa Ginoo miadto sa labawong saserdote og nangayog kaniyag sulat ngadto sa mga sinagoga sa Damasco aron nga kon adunay didtoy iyang makaplagan nga iya niining dalana mga lalaki o mga babae iyang itaral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem og sa naglakaw siya sa nagsingabot siya sa Damasco usa ka kahayag gikan sa langit mi kalit pagsidlak libot kaniya og natumba siya sa yuta og iyang nadungog ang tingog nga nagingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Og siya mingon, kinsa ka ba Ginoo? Og siya mitubag, ako mao si Jesus nga imong gilutos. Tingog gikan sa langit. Sa diri pa siya siyuta, nagwali siya, kauban niya ang mga tinunan. Nangayo siya mga masakiton. O niya, sa namatay na siya, nabanhaw na siya, samtang naglakaw si Saulo, Pablo paingon sa Damasco, dito sa nagsingabot na siya sa Damasco, dunay silaw nga gikan sa langit, ug nadungog ang tingog, Saulo, Saulo, nganong ginaldutos mo man ako? Og ang tingog nag-ingon nga niingon si Saulo, kinsa ba ka Ginoong akong ginutos? Niingon ang tingog nga tuwa sa langit, ako si Jesus nga imong ginalutos. Usa daghan gyapong maglulutos karon. Kay daghang muilawa muila nga ang ngalan sa Dios mao si Jesus. Sa Juan 1:12 atong basahon. O siya'y giingon, Sa tanang mituo ug midawat siya ngalan, siya naghatag kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. salamat sa Dios, tinaw kay ang pulong mga igsuon. Sa tanan nga mituo, o siya'y pasabot, sa tanan nga mituo, ug midawat sa iyang ngalan, siya naghatag og kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Nituo sa Dios nya nidawat sa ngalan sa Dios. Moibot pasabot ani nga bersikulo. Sa tanan nga mituo o nya midawat siya ngalan, siya maghatag og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Busa kun nituo ka lang sa Dios, unya wa ka mo tuo sa ngalan sa Dios nga mao si Jesus, kay ang ngalan sa Dios mao man si Jesus. Hinumdum ka ba sa Juan 10:30? Nga niingon si Jesus, ako ug ang amahan usara. Nangasuko ang mga tao. Nasuko sila. Pag-abot sa 33, namunit silang bato. Miingon sila, wala ka na mo batua sa tungod kay nagbuhat ka og maayo. Gibato ka na mo kay ikaw nagpakadiyos nga unta tao ka raman. Nagpasabot nga kining Hesus mao ni ang ngalan sa Dios. Basahon natong bersikulo. Juan 10:30 Ako Ug amahan. og si Jesus og si Jesus so wala pa maka Di, sa 30 lang. 30. Sige. 30 lang.
Matod pare, ako og ang amahan usara. Oh, pantay, puntos. Ako ang amahan o sara. Sa to pa nagpasabot nga siya ug ang Dios maura. Unya na nga suko sila sa 33. Namunit sila bato. 33 ka. Kaniya mitubag sila ang mga Hudiyo nga nag-ingon, matuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios. Kay ikaw nagpakadiyos nga tao karaman unta. Galaygon ang Diyos. Siya ang Diyos mo si Jesus. Siya gyud ang mismong niingon. Pero gibato siya sa mga Hudiyo. Dili lang mga Hudiyo, hantod ning mga adlaw, daghan pa ang nagpadayon sa pagbato ni Jesus. Kadtong nagtuo nga lahi si Jesus kaysa amahan, usa ikaw nga nagbato ni Jesus. Mga si Jesus mianhi, mala sige basa. Si Kristo mao kini, siya ang mianhi, pinagi sa tubig ug dugo. Dili sa tubig lamang, kundi pinaagi sa tubig ug dugo. Muna giuna niya pag-adto ang tubig, sumala sa Mateo 3:13 ngadto 16, miuna siya pag-adto sa tubig. Basahon. Kay magpabautismo siya ni Juan Bautista. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao nga ang angay kinahanglan nga imong pagabautismohan ug ikaw naman hinuon ang manhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong. Og siya mitugot na lang. Padayon di siya. Og sa nabautismohan na si Jesus, siya miyawas dayon gikan sa tubig og tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikonsad ingon og salampati ug mipahuluna kini sa ibabaw kaniya. Galaygon ang Diyos. Mao ang katumanan siyang gisulti sa 1 Juan 5:6. Si Kristo. Mao kini siyang mianhi, pinagi sa tubig ug dugo. Dili sa tubig lamang, kundi pinaagi sa tubig ug dugo. Manang niadto siya. Sumala sa survey 105 ka kilometro. Na kung imong kwintahon lang bisag tag 15 minutos kada isa ka kilometro, dunay 203 ka kilometro. Niabot siya sa suba sa Jordan aron sa pagtuman siyang gisulti sa 1 Juan 5:6. Unya sa humana siya dito sa tubig, niadto na siya sa cross. Mao na ang dugo. Sa dito na siya sa cross, iyan ang gipaagas ang iyang dugo para sa mga tao. Kay usaman kapanag-ingnan ang iyang gibuhat sa Juan. Sumala sa Juan 13:15. Nga usa kapanag-ingnan ang iyang gibuhat, haron kita magabuhat sama sa iyang gibuhat. Kay usa ka panag-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sumala sa akong ipabuhat kaninyo. Usa ka panag-ingnan. Muna nga dili magpulos ang dugo kun dili matuman ang iyang gisulti. Sumala sa Efeso 2:13. Yan nata sa dugo. Apan karon pinaagi kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto nahilayo karon gipahiduol na pinagi sa dugo ni Kristo. Pinagi sa dugo ni Kristo. Unang giingon na ang 1 Pedro 3:21 nga agig hulad niini ang bautismo nagaluwas kaninyo karon, dili sa pagdugod sa buling gikan sa lawas, kundi pangamuyo ngadto sa Dios ang karugan sa bautismo. Pabasa na to sa 1 Pedro 3:21. Agig hulad niini ang bautismo usab nagluwas kaninyo karon, dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kundi ingon nga pangamuyo diha sa atubangan sa Dios alang kaninyo alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Galaygon ang Dios. Kung dili gid ka maabot sa tubig, sama siyang gibuhat sa suba sa Jordan. Dili magpulos ang dugo.
dili magpulos ang dugo, nag-ingon ang Roma 6:3. Kay ang tanan kaninyong gikabautismuhan ngadto kang Kristo, gikabautismuhan sa iyang kamatayon. Basahon. Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinagi sa himaya sa amahan kita usab magagawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Ang ibautismo, ang ngalang Hesus, makaambit ka siyang kamatayon. Kung ang bautismo ngalang Hesus, kay nag-ingon ang buhat 2:37, og silang pagkadungog ni ini, gisakitan sila sa ilang kasing-kasing, kang Pedro ug sa mga ubang apostoles, sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsay among pagabuhaton? Si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo, ug magpabautismo kamo, sa ngalan ni Kristo, tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Og sa ilang pagkanung nini gisakitan sila sa ilang kasing-kasing ug kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagingon, mga igsoon unsa may among pagabuhaton? O si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo nga sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasiluan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Dalaygon ang Dios. Insakto ang Mateo 1:21. Mataw ang usa ka batang lalaki og pagahinganlan siya Gisos, kay siya ang magaluwas siyang katawhan gikan silang mga sala. Kay diha sa ngalang Hesus imong dawatong bautismo, makadawat kag kapasiluan sa imong sala, unya mahinganla na ka og Kristohanon sa Galacia 3:27. Kay ang tanan kaninyong gikabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, gikabautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. Amen. Matud Ang tanan kanyong gikabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, ngadto Hesus, gikasuluban og Kristo. Kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo. Okay. Pero sa wala pa siya maabot sa cross, wala pa siya mamatay, dinhi siya sa kalibutan, uban-uban siyang mga tinunan. Kung atong tukion ang Biblia, siya dinhi siya sa kalibutan, usa ka babae nga nagtalinugo, sulod na sa napulog, duha ka tuig. Miadto kang Hesus. Sumala pa sa Mateo Kapitulo 9, versikulo 20 ngadto 21, kundi ko masayo. Niadto kang Hesus, niya natas tima pong pagpamandong karon. Kaya kami namandong mi atong Sabado o sa kahalap dito sa Bukiran sa Kabanglasan. Human sa pagampo na tinaw ang iyang tinanawan. Gabi diha mis malay-balay. O sa kababayo sab nga nagsakit tiil, nagdisod sa pagtunog iyang tiil, pero gimilagruhan sa Dios. Basta mo ba? 9:20 bangatos 21. Mo sa mga igsoon, ya karon-taros pagpamandong, na kay problema. Sakit sawap. Diferensyado imong pagpaminaw. O tingali, unsay sakit nimo? Bitter, basta unsang klase sakit. Atong sampiton ang Dios nining orasa. Basahon na. Mateo 9 20 nga to 21. 20 paingon sa 21 magison. Og tan-awa usa ka babae nga nagantos sa talinugo sulod sa napulog duha ka tuig. Miadto sa iyang luyo ang og mihikap sa burlas sa iyang kupo. Og siya nag-ingon sa iyang kaugalingon, "Kon makahikap lang ako sa iyang sapot, maayo gayud ako." Og si Jesus miliso og sa iyang pagkakita kaniya, mingon, "Pagkalipay anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo." Nalaygon ang Dios, mga igsoon. Diyan nata karon panahon sa mga pag-ampo sa masakiton. Kung doon na kay pagtuo, palihuka ang imong pagtuo karong orasa. Kung doon na kay
di kinahanglan pwede ka makatawag sa cellphone. Ang akong number 09 67 56 92 648. Balikon ko, 09 67 56 92 648. Ang imong buhaton, mutawag ka sa ako, o nya, magampo ko sa imong balatian, o ang cellphone, ibutang, itapion na nimo sa imong sakit. Ayuhon ka sa Dios. Dito sa Sambuanga, sakop sa Ipil, usa ka tawo nga 21 kabuk ang hubag, sumala sa pagtawag sa ako sa kapastor. O nya, sa dihang gipandungan, nangalaos ang iyang hubag, gimilagruhan siya sa Dios. Mao nga ining orasa magsugod na ko sa pagampo. Kini nga wali, among gisugda na sa pagwali ning gamay nga panahon. Kaya nga akong edad 76 naman. Kung atong ibasis kalibutan, hapit na may papapahuwayon sa Dios. Ang akong asawa 72. Unya amo nang gikasaad sa Ginoo ni ami karon sa Bukidnon. Mahapon alas 6 mamangwali mi sa magabi among alas 6 gahapon dito sa Mailag. Alas 6 mi sa Namandong unya among plano pilik sa Muras bansa kong asawa nga kada lunsod kini nga mensahe sa Dios mohunong mig usa ka oras maghatag mig mga cellphone number kinahanglan among adtuon haron nga maayo na lang kung anay makadungog. Bason pa man, adunay na hikalimot, usa lang katawo. Ya ang tumbas sa baso sa katawo, tibuok kalibutan. Nga makabaton og paghinulsol sa kinabuhi. Sa magampo nako, ikapa ang imong sakit kung maminaw ka, dalaygon ang ngalan sa Dios. Ako nagaampo sa tanan nga mga balatian, kutob sa nakadungog, kutob sa adunay pagtuo, nga bisan unsang klase sa balatian, Twitter, diferensya man ang iyang pagdungog, sakit ang iyang hawak, sakit ang iyang tuhod, tingali dunay kanser, o tanang balatian sa tibok lawas, gikan sa limpu, hantod sila palapas siya mga tiil. Akong hinginlan, pinagisangalan ni Sos nga nasalit nun, ang tanang balatian, mugawas sining lawasa. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Inyong alagad, karon nga nagsangyaw sa maing balita, Carlito Sardual, uban sa kong kapika, si Pimia Sardual, o si Felix Samuras, amo na ning ilakaw, among gastuhon ang among kinabuhi, para sa buluhaton sa Dios. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Salamat sa Ginoo. Mayong untag pa ninyong